What's up mga mamog serog mga guys. So balik sa usa ka diri sa atop kay giuwan gahapon nagkuan ko. Nagkuha ko sa tubig nga limaw diha sa atop. Kaya atop lagi na patag sama sa nang atopa din design atop Ang designan man og kuan sa babaw. Pispan. Gi-design nagpispan niya. Laaw ba? Nang di mahubas mga kuanan gahapon gikuhaan ako katong tuwa. So namta diri pasilong ta. Akong gikuanan, ya din akong gibulit ni abot ang uwan awa mahuman. To lang gyapon balik. Ya dire gamay lagto dari dapita. Kaya atupa ni dire. Ang dakong to didto sa kuan. Gatir. Kapuya bitaw ni kuan oy. Misiaw minon tuog na ana diri maintenance no misiaw minon nig tuto inoon. Daghan minon sakit hinoon nga gilimpyuhan akong gutter. Sus ni tuo na hinon nang kamo diha guys. Ayaw lang gyud linyo limpyuhi inyo ang gutter guys. Kay samot ang to. Pare diri gilimpyuhan ako ang gutter kuha ako sagbot. Gito na hinoon. Kay nganong gito man. Kaya ang mga sagbot mo na mula ito nakasampong sa kuan bangag ba sa mga buslot pagkuha sa sagbot awa na agas-agas ang agi nga mga gutter doy ang uban nga buslot na nga lata na ba sa dito pitsaha dero no Metro City na silong sa dere ay City 30 happy na sweldo guys. Lisod sa atong paggasto ani atong kwarta asa nato ay gasto. At bas utang nga daan ug bas bagong utang. So time check sa ta guys no kay alas 11:45 naman. So relax ta gamay. Ngita Arang-arang to gahapon wala kay ni init karon. Init nam kayo. Moto nga niinit kay gahapon dahil kay pagka kuha na alauna ni uwan og kalit hangton na sa hapon hangton alas 5 sige talisik mo nang awa kay alibyo ng to nagbulit ko dito ang mga silan o kagahi nabtan sa uwan hasta ko nabtan ko sa uwan dali-dali kong naog diha sa kuan nahug pa niya ako ang pusil-pusil dito sa ubos dito sa pika silingan ako pang kuha ito pagkuhan na among sa dali-dali naog may gani kay mga buutan na po na diyang kilid sa muang building dito kilid nahog ito nilubi dito nahulog dali naog basa na lagi uwan na ako na nga ako nagkuha dito. So ang silan des tindahan nahurot. Ang display nahurot na ko gamit. Dre napay ko ano kabok. Kabok. Nay 7 kabok. So 8 na walo na po kabok na nagamit na ako ganiha ang kuan. Tulo na pay 7. 7 ba? Grabe, trabaho guys. Kapoy kaya ngita kwarta. Walang digin na to sayangan itong kwarta. Kung nagani, arong digin masayang itong kwarta. Nagani kwarta, gasto yun. Kay ikaw ba, di palang dawato na, di nila madawat ang kwarta na. Saon lang.
Kawan nun sad guys. So, mana tag kundri bulit. Adton sa dito sa Pasads kay grabe kay ang buslot ito. Grabe guys oh, daghang tubig. Grabe kay buslot ning napita.